Mabulukon ang closing ceremony sa Batang Pinoy Games sa General Santos City. Samtang ang Bacolod City ang sunod nga host city sunod tuig. Ato kining silipon pinaagi nining report. Nahimong bibo ang Acheron Sports Complex sa General Santos City human nagtapok na sab sa ulohing adlaw ang libuan ka mga atleta, coaches ug ubang delegado sa Batang Pinoy Games nga gipahigayon sa General Santos City isip host city sa mong sport event adlawng Huwebes. Napuno kini sa mabulokong performances isip pahalipay sa gipakitang sportsmanship ug abilidad sa mga atleta. October 25 gisugdan ang panagtigi sa kapin 21,000 ka mga atleta nga gikan sa nagkadaiyang lugar sa nasod alang sa 28 ka klase-klase sa sports sa Batang Pinoy Games. Na next na mga event ninyo, wag niyo pong kalimutan na naging bahagi rin po ang General Santos City. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Sa mismong adlaw, gibutyag sab sa Philippine Sports Commission nga ang Bacolod City na sab ang mamahimong host sa Batang Pinoy Games sunod tuig. Tuloy-tuloy lang po ang Philippine Sports Commission sa pagtatag ng Batang Pinoy. See you all in Bacolod in 2026. Magsusuot tayo ng maskara. Sa partial and unofficial results sa Batang Pinoy Games as of 10 a.m. November 3, nanguna ang City of Baguio nga adunay 175 total medals. Gisundan sa City of Pasig nga adunay 153 medals. Samtang ikatulo ang City of Manila nga adunay 111 medals. Ang maong closing ceremony gisundan og grand fireworks display. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.